Importante kay nato nga mahibaw ta sa atong future. No na nga si Pedro nangutana siya, ingon siya, "Unsa may dangatan aning tawhana?" Kay si Pedro manggod nakadawat naman siya og pahimangno ni Hesus nga niingon si Hesus, "Moabot ang panahon, Pedro, nga lain ay magbakos nimo, nga idupa nimo ang imong kamot ug dad-on kanila ngadto sa lugar nga dili nimo gustong adtuan." So murag nakahibaw na si San Pedro atong panahona nga hapit na siya or mao gyud na iyang padulngan nga malansang siya sa cross para ni Hesus. Mao tong pagkakita niya ni Juan, San Juan nga gitawag og ang pinangga nga tinun-an ni Hesus, iya sang gipangutana si Hesus niya, "Kani magtutudlo, unsa may dangatan ani nga pinangga man nimo?" Mao tong gitubag sad siya ni Hesus, "Ayaw na lang pagpanghilabot anang laing tao. Ang imong buhaton mao ang pagsunod kanako." Kini, mga igsoon, ang atong makatunan ani, kana bitang gustos Ginoo mo focus ta unsay atong misyon sa kinabuhi aron pagtabang nga mukaylap ang pagsangyaw sa maayong balita. Di na ta magsigig himantay sa atong isig katao, muabag na lang ta unsay atong mahimo para sa kaayuhan sa katilingban, labi na gid sa simbahan. Muna si San Pablo, wa siya sa buhian unta siya sa mga Romanhon, pero kay pagbuot mas Ginoo nga moabot gid siya Roma, ani abot siya Roma sa paagi nga gikiha siya or giluto siya sa mga kaigsuonan niya, mga Hudiyo. Bati ang maong sitwasyon kay wa siya sa, pero gi priso na hinuon siya, pero gibuhat ni San Pablo ang tumong niya pagsangyaw gyapos maayong balita. Munang bisag tuwa siya sa bilangguan, hangtod nga nahimo siya nga tuwa siya sa iyang house arrest nga sitwasyon mga 2 ka tuig, wa lang gyapon siya muundang sa pagsigi og sangyaw sa maayong balita, nga matod pa diri sa unang pagbasa, gihimo niya kini sa dakong kaisog og kasayon. Nganong kaisog man? Kay ligas lang kagamay, piniriso nagukadaan, patay dayon. Pero sa kasayon, nganong sayon man? Kay dili man pangandoy ni San Pablo nga ang iyang kaugalingon mo'y iyang panalipdan. Ang iyang gipanalipdan ug ang iyang gisangyaw mao man ang kinabuhi ni Hesus, nga matod pa niya diri, "Nabilanggo ko tungod kaniya nga maoy paglaom sa katawhan sa Israel." Kini bitang magsangyaw tag paglaom, mura sa tag madasigon. Pareha mamaligya kog slot ninyo, unsa may gisangyaw nako ana? Paglaom. Paglaom nga kining atong bayronon sa atong kumbinto mahurot kini siya og kabayad. Naa pa man tay mga, wa pa ko update, pero naa pa man tay mga 38 o mga 37 thousand nga palitonon tag 500 pesos. Ang paglaom ani nga ang atong mga contractors nga maoy ni trabaho ani itong kumbinto, nga hurot-hurot na nila human ang ilang trabaho pero wa pa sila mabayre, mabayran gid sila. Naa diha ang paglaom sa sige natong paambit kay nagtuman ta sugo sa Ginoo, nakahatag tag paglaom niya. Kanisang ato ditong kontraktor sa Kapilinya di Fatima dito San Remigio, gihangyo man taan ni sa atong obispo nga mo'y nagdaa didto, si Bishop Ruben, nga patabangon tag tiwas og bayad aning 6 million. Sige lang sa tagpalit og one slot sa MMHD or Mother Mary's Healing and Deliverance nga tag 1,000. Karong buwan na og ato ni sigag palit. makahatag na sa tag paglaom. Labaw sa tanan, kining atong pagpasayloay og paghigugmaay, mao gid nay makahatag og paglaom. Karon kusog na kaayo ang hinikugay, hikog, depression sa mga tao, apil nas mga batanon, hasta mga estudyante. Ako'y gi kuanan, gi rekoleksyonan, nagi usa dito nga nagkusmod ra gid ang naong. Na interest man ko niya nga nagkusmod iyang naong. Akong gipangutana, dugay kay siyang nitingog niya. Iyang mga kauban murag ni aksog bugal-bugal, ang uban ni aksyon sa simpatiya nya. Gaduko ra gito siya, nitingog og gamay. Paghuman, di kay klaro iyang tingog, ugom-ugom. Gaduko ra gid siya didto. Ako, luoy-luoy sa ning estudyantiha na lalaki, murag wa gid siya kalipay. O na nga mga estudyante karon, wa na kayo paglaom kay wala na kay sila matagai sa pagtulunan nga Dios nun. Ug unsa may pagtulunan nga Dios nun? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang matarong mosud-ong sa imong naong, o Ginoo. Magtinarong lang kita sa atong kinabuhi, likayan ng sala. Kay ang sala mao man ginay number one nga moguba sa atong relasyon ug moguba sa atong kinabuhi. Magtinarong. Mao nang magsige kog hisgot aning seven capital sins, daghan namang nakamao ana, kanang paligas, pride, sa tunang sunod, anger, lust, envy, gluttony, avarice, and sloth. Mao na paligas, pride, garbo, anger, kasuko, lust, kaulag, envy, kasina, gluttony, patuyang og kaon, avarice, kahakog, og sloth, katapulan. Kung malikayan ni nato, nindot kay itong kinabuhi. Bahalag magantos ta, basta ato lang gining likayan. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Kristo gi hatagan niyag emphasis ang pagsunod sa iyang kabubuton, dili ang pagsigig kasina anang atong isig katawo nga, "Lord, nganong ako gaantos man, siya hayahay man?" Ay, ayaw na, di na ta magkwenta ana. Ako sad moingon sa ko tingali usay, "Lord, nganong hasta ako nipalit man ta kog slot, nganong minus man kaing halin?" Ah, wala na, di nga na mao. Og nituo ta nga kanit tinarong ning ato, mao na ato nang sundon. Og kung ato na nang buhaton, mga igsuon, ang buhat sa Ginoo magpadayon sa pagbunga dinhi sa atong kinabuhi. Matod pa ni San Juan, kung ato ning padayonon og basa kining kaning gospel nga akong gibasa karon, mao naman ni ang katapusan ni gibutang pagid dinhi nga kung isuwat gid ang tanan nga gibuhat ni Hesus, dili paigo nga sudlan sa sinulat nga basahon ang tibuok kalibutan. Sa ato pa, purtig yung daghana sa nabuhat ni Kristo sa iya lang mga pila ka tuig, 33 ka tuig niya. Ang iya yung mini active ministry, 3 ka tuig. Purting daghana siyang nabuhat. Ugma ato nang saulogon ang Pentecost Sunday, ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles kuyog ni Mama Mary. Maotoy hinungdan nga mi lambo og maayo ang simbahan, apil na dinhi, niabot na dinhi sa Cebu, niabot na dinhi sa atong barangay San Vicente. O gikan sa barangay San Vicente karon, magmisa ta online, naghimo tag mga project ning apil na pod kamong tanan throughout the world nga nitabang sad mo dinhi. Nagkakonektahay na ta, mga buhat ni Ginoo. Nya kon magsige tag buhat ani, mao ni siya motukod, mopalambo sa kalibutan. Subo lang palandongon nga naidaghan sad nga wa magbuhat sa buhat sa Ginoo. Mo nang naggubat. Pinatyanay, nagsinuyupay anang syabo ug mga drugas, sugal ug mga bisyo. Hangtod sa katapusas kalibutan, magpadayon ni magdungan ang dautan ug ang matarong. Pero bulahan ang mga matarong. Sa ganito itubag nato sa Salmo, ang matarong mosud-ong sa imong naong, o Ginoo. Gilingi ako no na imong tupad. Nya pangutan-a siya ing na unsay imong gisud-ong ron nga naong. Ana, nakanang imo dihang cellphone, unsa mang naong sigihan nimog sud-ong. Ana. Kanindot unta ang mga bana makakita sa naong sa Ginoo diha silang asawa aron magsige silag sud-ong sa naong silang asawa, dili tungod kay porting gwapaha, kundili tungod kay nakita na nila ang naong sa Ginoo. Nganong naong mas Ginoo? Kay ang asawa sad kind, forgiving, understanding, unya maalagaron. Mausad ang asawa magsige sag tan-aw sa naong sa bana kay ang naong sa bana nakita sa diha ang Ginoo. Masigig faithful, loving, caring, understanding, ana. Ang mga anak sa dili magsigtan-aw sa cellphone kay magsigsudong sa naong sa ilang ginikanan. Kay ang ilang ginikanan smiling, caring, nya understanding. Ana ba? Nya magsige sa mong sudong sa naong sa pari. Inyong parish priest. Ganahan mo mosudong? Ingon ma mo, ay lang ana, pader, kay imong naong yawan-on ana. Mo na kinahanglan gyud ang mga leaders makapakita sa naong sa Ginoo sama ni San Pablo nga usa ka leader ug sa atong Santo Papa karon nila ni San Pedro. Nakita diha nila ang naong sa Ginoo kay nag-antos sila, nag-antos alang sa kaayuhan sa uban, gani nagpakamatay gyud alang sa kaluwasan sa tanan.